pamahaw guys is munggus o meatloaf. Kanang ang munggus guys sana siyang ibutangan og kuan kanang kitsaron. So mamahaw ta guys. Hey guys, good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provincianan. Diya guys, nang ihatid ni si Crystal Ann. Diya, narami ni Agi dari sa mong bagong gihimong agihanan. Diya. Na guys, nang ipangtamnan dari og mga snake plant na puti. Na puti na diyang snake plant. Diya na po yellow nga snake plant. So, daghan makukadog ingani guys. So, ang ipambutang na ni sa gilid. Diya guys, daghan pala ikog buhaton. So, asa ni hatod ni ang prinsesa. Apa? Duty food. Love mama. Dapat daghang love guys ya. Bye nak. I love you nak. Yamping. Diya guys, humana nagihatod si Crystal. So ningari na pugod dari sang trabaho. Diya. Kani guys, sa haning bagong tinanom ni, kaning mga dwarf nga snake plant nga gagmay kaadyo. Kay kuan maguli guys, namatay na ni siya kay gilubog-lubugan lagi sa iro unja ang gitamnan og balik. So na guys, sana sang gitamnan ja. Dari pus pikas guys kanang mga punihang gipang buhat na. Kaniya po ni sang gibalhin kay naman ni siya mga anak. Ja ag anak dani guys, sa hanas sang gibalhin dari dia. Kani siya gagmay kasi siya mga anak. So manay siya mga guys kay swerte man kuno ni siya guys kanang singana ni fortune man siguro ni nga puwa. Diya, namay daghang kadto dari guys ay tanang sa gilid-gilid. So ang gibutang sa kaang kay pwede na sa pang indoor. Diya, giganahan ko guys kay na ning tubo na siya guys. Diya, murag baga na siya og dahon. Diba? Nice kadto. Diya kani guys mo nigikan sa buhol ya. Tong ipangado na ni Nanaylita. Nice diya. Diya karipud. Pink. So giganahan mga jukudani guys kay sa una nang uliksyon jugog ngani daghan kaadyo. Diya kanipot siya guys na baga pud. Diya ato ni sang bantajan guys kay ag fortune ni siya nga tulo ka buok ahang gi kuan gi musangaran ni siya guys kay pwede ni siya pang indoor utang sa mo yung salasit. Diya guys, sa katong gipang tagad nga cardinal guys, kaning ingani. So nalipay ko guys kay naana na. Nanay ning tubo. Diya karipud na duha ka buok ning tubo guys na. Ang usara di ay dia. Diya kaniwa pa. Diya kani guys, kanang tulo ni siya katong hanggi bugkes. So mao na siya guys na yung tubo na na. Diya kani siya pwede ni natong ibutang sa atong sala. Or sa asa dapit nato ibutang sa atong sud sa bahay. Kay kanang good luck kuno ni siya guys. So nakita na po na ni sa YouTube. So mao po niya hang gisundog guys kay malipay pag ang amo nga ang gibuhat ni ani ba siya na. So ani siya guys ug mutubo ni na ang gibutang ni sa murag baso. Kay para pwede ni siya isud dito sa sala. Puli-puli na dito guys kay ang gibutang dito kay snake plant man. Diyan ni siya ipuli kani siya. Na nice magud siya guys kay nay mga sanga-sanga. Diya guys kay wa may mawa gud dani guys ug mosunod ta sa mga paswerte-swerte pero wala lagi sa mga tanom ng mga swerte guys na sa atong pagpaningkamot. So ganahan lang po guys magihimo ingani guys kay rong lipay po dagahang amo guys nga nasa US makakita sa danihang video. So kasundog-sundog ra po ko guys sa YouTube nga hang nakitaan. Diya mo ni guys ang nahimo karon guys na nagipangalisda lagi ni mga tanom diya. Asun sina manghipos sa po ko guys kay kuan kana magasikaso pa po ko paniudtos ang bana kay muli na pudto karon. So naghana kadto kog kalat guys. Diyan na po dahang buhaton guys. Sa gibijaan nagdatos pikas guys kayo sa bahay kay na ano po sang gilirahan dani. Kita mamulis ni Agi guys nga wa man siya nga ni dani. So manguha pa kog bato dito sa
Bye-bye guys ang ibutang dani. Diya kari po dia. So ano sa gipalitan og ang diha guys kay kuan man to, snake plant nga green. So ang gialisdan gipo pareho-pareho na sa tanan dari ana. Kero kuan siya pare-pareho sa tanawon bitaw padung didto. So mana na siya guys ang gihimo. Diya alas 12 na. Alas 11:30 na day. Alas 11:30 na mo adto sa kusbay guys kay hangba na pud mo uli na pud karon asang papaniud tuhon. Asang papaniud tuhon naghang bana guys bijaan sa anak. Kay ang daghana pa pud ni kadug buhaton dadto kuan. Amo ana naraw nung pud diha. Palagi tumahuman kay giuna sa dari trabaho kay maikag butas atong amo ba nga. Para dani guys pare-pareho mga snake plant to. Pare-pareho na snake plant. So, uli sa ko guys kay papalituon sa gangbana. Isa na mo guys ang naong kay na. Grabe. Sa so pakaso ko nagkuhan guys. Giglubos-lubos lagi na hagpanarbaho na tanan kay kuhan. Malagi nang mulargan lagi po kong Manila guys. Diya. Mawa po ta sa tag-idja. Diya kuhan guys. Kanang salamat day kadyo sa ang igagaw din alam mo kung mag-mention sa ngan basta igagaw na sa guys mo ining kuha og ticket aron na sang kabuutan nga pagka-igagaw. Salamat kaazo nimo kanang igagaw lagi igagaw na lamay ang ikuan guys kay wala man jud kay laing igagaw nga si Jaraman jud nga karabing ka supportive namo jarang ka supportive kaazo ni Tiri. Salamat kaazo dyan akong gibook guys gahapon og kanang ticket. So na ko'y ticket pa kuan guys pa Manila anja magagi ko lagi kog Dumagiti. Salamat kadto ni Mugaw kanang sa imong suporta na ho. Para mo jud kang kabuutan sekad sa una hantud karon grabe jud nimong kabuutan sa grasyahan pa ka sa Ginoo daghang blessing ug imong pamilya kay matidamagon ka kadto sa mga igagaw ra pud namo tanan. Ikaw ra jud pinaka the best nga igagaw nga mutabang sa among pamilya. Salamat kadto nimo. Diya maniud to sa ta guys kay murag kuan na bugto na kay daghan palagi mi kadto buhaton din sang bana. Diya papahuwayon sa pasanahan sa guys kay kuan na siya kanang mapalipag uli lagi ka sa trabaho. Pa iglikpin sa na siya na guys kay nagma kapahuway na siya mag kuan na pud dere banat na pud miss. Banat na pud ta pa. Hapon na init. Yan ako ng hapon guys init kay luwi po na kaso siya guys kay mao lagi sa briefing init kaadto kanang maghatag og life jacket sa mga gis. Ngaon sa ka buwad og kanang munggos. Yeah, flying fish. Flying fish. So lami kadto na sa pare sa munggos guys. So ngaon sa ta. Diya guys, sumanamig pa nyo doon, diya bana guys, asang ipatug. Diya gani guys, nagtagod ko ngani kay gamay na magumangingani guys, kay gilman lagi gilubog-lubugan sa mga iro. So nagtagod ko guys, kay rong mudaghan ikang mga ingani nga dwarf nga snake plant kay. Kan ko ganahan pugudan ni mga ingani guys nga dwarf nga snake plant. Diya mo pakitin guys, puhunog mo, kuha na siya ka ng mo sanga na. Pud mo pakitin dani mo, sanga na pud ni, puhun nagbalik na mo sanga na pud siya guys. Diyan mo na guys, timbalik ko dari pag magpaniud to na mo diyan hanggang bana guys asang ipapahuway kay luay pagkaadto ka nag-duty diyan. Kapoy pud din taon si diyan hanggang kainit sa briefing area. Diyan mo ni ang nabuhat ron guys, gilubos-lubos lagi na guys kay. So guys, sa nimbubuan kay bago pa magunahang gipang tanom ni. Kay mabuhi diyan guys. Kay hapon na. Diyan alas 3:30 na guys. Ulit na po ko inahamanan direk bubo. So mo pa niyang gihimo sa una, sawa pa nakakita dani na
mga taklibranis galon sa mineral water na. So katong mga bagunahon kuan guys, mao na siya hang gipanghimo. Di na kailangan magpalit-palit og mga kaang guys. Kaya mao na siya na. Diba nice? Kuwara na siya kanang mga galon sa mineral. Diya guys, diyan ako dares bay. Naaghang mga tanom dari guys, wa pa na manjud ni. Nagkaran rakas pa jud diya. Ugma mo ni humanon sang bana guys. Kay alas 4:30 na, pahuway sa ako. Na kanang gipang ibot na galinahan ni guys no. Sa daghan magazo ko dari mga snake plant na napo dito sa likod guys, kay pispan na ko pispan na to sa likod. So putong gipang ibot na wa pa jud ko nakahuman guys, pahuway sa paggamay kay kanang mag-edit ko. Ug mara na mo ni butang azon sang bana diyan na guys, sagahang gipang butang na tong snake plant. Dadto na gamong agihanan. Diyan na mi mag-agi. Kay lain po dari mag-agi sa mong atubangan sa mong portahan dito, at least dito na mag-agi-agi mga tao. Kay daghan magumuagi dari guys mo nang ang gibalhin nagagihanan kay abog kaadto jadi ura kaadto sa mong portahan. Nang gibalhin na dito dapit. Lingkod ko dari guys kay pahuway sa ko ja tugang bana sa nang nilhig ja wa pa lagi may makatenga dani guys kay mo lagi na dito lagi ko spikas. Ja pahuway sa guys before ko maghugas kay hindi ta mapasma. Jahayahay ka dari guys maglingkod kay na lagi nagkaroon rakas palagi pero hayahay man guys basta na kay mga tanom bitaw kung bugnaw imong palibot ja mao jud nihang kuan guys kanang sakad sa una pa jud ko sa bata pa ko mahilig jud og tanom manang usay kasabaan ko sa tatay sa una kay kana bitawng mga bungbilya ja mamuwak man na guys ha man ipang sakas taas ja maitud ko sa tay sa una kay hang ipang sakas taas na kay ganahan urit ug mga unsa-unsa manang kuan kanang ngani li ko ka kugihan lagi sa una pa lagi ko ingani na jud ko kalabaan ako nila guys kay masing kunog mabuang na ko na lagi kani bitaw mga galon nga ingani guys sa nang ipang kuan na kay aron di lagi ta mamalit og mga di ta mamalit og mga kaang di pasensya na masang naon kay na grabe ka singot ang di ta mamalit og mga kaang ba man ang mga kaang maingani na mga galon ran as guys. So sa una guys, ahan sang itam na ng mga sili. Mga kuan da. Wala naman ko yung mga sili ron. Sili ron guys, magtanom na lamang ko sa juta na. Kay ug ani bitaw sa galon. Kuan ra siya kanang dali ra kadto siya kuan ba? Mamatay ug di mabubuan. Manang pero sige jud ko kadaog sa una og pakuntis. Hi guys. Ay, sus nana di ay hang prinsesa. So tayo din guys, niabot na kang prinsesa. Bis mo na papa. Guys, da. Amin sa, di papa lang ka to. Kay papa amin. Kinayang gawiran ng kamot. Na nga bata nga buutan. Da. Di ka, andyan na ka mo amin kay kiss ra ka. Dito aja ka kiss na kay na. Kay kuan ka ng ang kamot hugaw. Andya. Ito man ang imong gidadade ha. Labang paling para sa festival. Kisa ka na tag-idadada. Basig. Andya guys na magpipaguli ni Kistil. Ganda sa uniforme kay yung sadaw lagi ko sila. Di guys, may problema kay na namin yung nasadaan. Problema naman naman guys, mga bitaw guys, mga kami injag kuan. Paway sa lagi ko kay na. Ang kamot, grabing ka kuan. Di pwede kong magbasa na dun ba? Ngani sa naman eh. Inja kay may kuan ni jang ang bana og padadon mi dani. Kanang masay trabaho kay ganiha lagi trabaho man si Jah. Jah sa sang ipapahuway guys karon ra sila nagkuan nang kuan lagi sa nang ipo sa kusina, nang hugas, nanilhig. So man ay trabaho dari. Jah salamat kuno sa Jahang mga comment nga kuan. Butan kuno si Jah. Pero tinuod din na guys, butan din na si Jah kasi mga nakaila man din sa mga tao dari sa amo, butan din na ang bana. Di na sa manumbay nga kanang makipag-inom wa na si Jah na. Wala sa yung makipagbarkada nga na wa din na siya guys nga na. Pero sa una guys noon, Di na mo ko mga barkada. Una sa trabaho bago mas trabaho. dili ba kanang pares uban ba nga uli na gabi na kaya to mag-inom nga na ba.
Ikaw kay di man ka makipagbarkada nga ka na mag-inom ba? Kaya mo yung makitaan doon ba mga tatay nga sa gabi na pa ni uli kay nakipag-inom pas mga barkada. Medyo kanina hambana guys kay di na ingana kanang Lain man to sila kay piling binata man to. kuan kanang di na sila yung muli dari kanang di maguganahan po si Cristel guys nga ijang papa para hubog kay kuan kanang bahuan si Cristel sa alak. Manang naman di malikayan guys kanang may mga okasyon bitaw dari na may maginom og mga duha ka botilyang Red Horse nga na di mo din maiwasan na yung mga okasyon ba nga mainom. Pero badengan din na ni Cristel, may ni Cristel papa mama oh. Nagbinuang ba na si Cristel guys, may pagkaya na nga imong asawa mama oh, badlungan na kay di ganahan si Cristel og kuan kanang mahubog lang papa, nya mabaho bitaw kanang alak. Kaya na may time guys nga pista diri sa mua. Nya di malagi na sa maanad ug kana mag-inom-inom, nya napasubo sa ba kanang lagi sang mga barkada dari nga mga kaubas trabaho nya napasubo sa jag inom ba nya di na makaya sa jang kuan. So kuan kanang nagasuka. Sus grabing problema dyan namo datong time kay basta magsuka na dyan maganas Cristel ng baho bisan sukas mga hubog. So mga nakabuutan ang hambana guys kanang responsabling pagkaama mga anak buutan pud sila kadyo kay mga lagi na ug buutan tang mga ginikanan ug amahan di na magingon nga kuan kanang ang mga bata natin mga pariwara na mo iban guys nga pamilya nga tuwag ilang mga anak tuas barkada nga na pero ang mga anak guys dili sila nga sila. So guys, nag-isura na ko gamay kay mo lagi na paway ko gamay ja. Gutan po niyang bana guys kay mabasa niyang likod trapuhan man pud ni ja. Ja. Salamat kay kadto ninyong tanan. Ja. See you in my next vlog. I love you ug amping